Siyalawa mga igsoon o mga higala karon tatna sa kapunon isgot na punta sa pulong nga Bayahawa. O ang atong topic karon kay wisik. Unsa ka importante ang pulong wisik? Unsa man kini? Bot pasabot ang pulong nga wisik. So mao pa na atong pagkaisgotan karon mga higala no. So nakabantay bang mga igsoon sa lain nga mga relihiyon like Catholic nga aduna sila bendita o holy water. So asa na nila gikuha nga idea nganong nakamugna sila na nga bendita o holy water. So mo natin hisgutan do mga igsoon. So aron natong masabtan o maipawan kung unsa yung pulong nga wisik. So atong pagatun-an ang Torah. So atong basahon ang Numbers chapter 19 verse 17. So nagaingon diha no atong basahon para ma-clear pa. So ug alang sa mahugaw magakuha sila sa abo sa gisunog sa halad tungod sa sala ug ang pagabuan nila kini ug ang mga nagaagay sulod sa sudlanan. So mao ni ang paagi no. So kung ano nga adunay pulong bendita o holy water sa ato mga kaila nga mga laing relihiyon no, sama sa Katolik nga gigamit nila kuno kay pang-abog sa mga dautan sabligan kanila sa bendita kay mahadlok na kuno si Satanas. So mao na ang ilahang rason no. So ang tuyo nagtumong sa maong gitawag lang holy water kung atong basahon din ha sa Numbers chapter 19 atong basahon di ang whole chapter atong masabtan og emphasize din ha og unsa day og ngano ug unsay tumong sa wisik. Sa tuyo og tumong sa wisik mga higala og gisuon ko mao di ay ang paghinlo sa usa ka tawo nga nahugawan labi na sa tawong namatay kanang makahikap bitaw ka. So hugaw ka na ug dili ka pwede mosulod sa balay alampuanan aron magday kay aba kay defile ka ana nga time kay nakahikap ka o patay lawas or naka-vigil ka karon or nakaadto ka sa cemetery. So defile ka na, so dili ka pwede nga mosulod sa balay alampuanan aron sa pagday nga Bayahawa kay mahugaw ka sa iyang atubangan. So unsay buhaton aron malimpyo ka? So mao ni ang itawag og wisik. So ang unang buhaton o proseso sa maong paagi magkuha abo o abo na gisunog nga usa ka red heifer nga ihalad tungod sa sala o magkuha ka ng abo dayon magbutang ka o magkuha kag tubig nga nagaagay. So adton mo kuha sa nagaagas na limpyo nga tubig. So human ana imo siyang bubuan atong abo sa red heifer nga gihalad tungod sa sala. So after na imo siyang gimix sa tubig. So ang magabuhat ani katong tawo nga limpyo wala siya ma-defile ba. So ang buhaton na niya human niya gimix ang tubig o katong abo sa red heifer magkuha siya og usa ka sanga sa tanom sa gitawag og hisopo o hyssop sa English hyssop. So magkuha siya sanga iya ituslob atong sudlanan nga iyang ibutangan og tubig nga naay abo sa red heifer dayon iya kini wisik sa mga tao nga nahugawan tungod sa patay. So aron malimpyo siya ang buhaton sa nagadala sa maong buhaton
wa siya sanga sa hisop o hyssop, ituslo niya atong iyang gimix nga red heifer nga abo sa tubig nga naa sa sudlanan. So iyang ituslo iya ding wisik-wisik diha sa mga tao nga gusto mapawisik. So after ana maligo sila, human sa wisik maligo sila dahil labhan nila ang mga sinina o inig kahuman inig kasalop sa adlaw kana silang mga tao nga wisikan limpyo na kada sila, inig kaugma limpyo na kada sila o pwede na sila makasulod didto sa balay alapuanan aron sa pagdaig ngadto kay Abay Yahawa. So mabasa nato na siya sa Numbers chapter 19 na diya emphasize ang whole chapter kung unsa pagpaagi sa maong pagwisik o paglimpyo sa usa ka tawo o sa mga butang nga nahugawan pinaagi sa patay nga lawas. So manghinaot ko mga higala no nga aduna ko na share nga gamay nga Numbers 19. So nadya ang mga proseso kung saan pagpaagi sa paglimpyo sa mga putang na defile tungod sa patay. So atong may bawaan diya kung atong basahon ang whole chapter. So mao to may gala o mga kaigsuonan ako may tungod sa wisik mo. So daghang salamat o mangnaot ko nga aduna may nakatunan gamay sa atong ginahisgutan o ginashare kaninyo mga gala. So mangnaot ko o aduna may nakatunan gamay o ampingan mo kanunay sa atong labang makagahaw nga si Abay Yahawa o dakong nakalipay ang pag-share kaninyo sa bisan nga ni nga paagi aduna ko'y masiyan nyo gamay na pulong ni Abay Yahawa. O daghang salamat. Be blessed. Shalom.